Gipahugtan na sa Zamboanga City Police Office ug lokal nga kagamhanan ang seguridad batok kriminalidad sa syudad matag gabii. Dugang detalye sa report ni Efren Mamak. Kapin gatos ka mga motorcycle rider nga langkuban sa mga personahe sa Philippine National Police, lakip mga force multiplier ang nagaronda matag gabii sa mga crime-prone areas sa Zamboanga City. Gitawag kini nga Night Rider Patrol nga mas gipakusgan ang kasamtangan nga programa nga Night Rider Cuida Zamboanga. Magmuntar sila og dugang checkpoint, force multipliers, lakip mga barangay tanod sa mga pili nga lugar sa syudad matag gabii. Tumong sa ZZPO ang mapasaka ang police visibility sa komunidad aron mas mapahugtan ang seguridad. Yung sa atin dito at least magkita pa lang ng community na marami tayo na at least they will feel na secure. And also yung mga may plano na gumawa ng hindi maganda, no, pag makita pa lang nila na at least magdalawang isip na sila na gagawin nila yung mga plano nila, no. Sa tala sa Zamboanga City Police, gikan January 1 hangtod August 31 ning tuiga, ana-ana sa 60 ang reported shooting incidents sa syudad. Sa 60 shooting incidents, 23 na yung na-clear dito and 28 na yung na-solve. And sa out of 60, 9 na lang din yung under investigation. And yung iba dito, may mga persons of interest na lang, kinokompleto na lang din yung mga documents for filing case against the suspect din. Padayon sab sa pag-awhag ang kapulisan ngadto sa katawhan nga makig-alayon kanila kung adunay mamatikdang kadudadudahang lihok sa mga tao o kung dunay mahitabong krimen sa komunidad. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.